ang sayop nga notion sa atong mga higala nga mga dili Katoliko kay ilang ipamugos nga lahi ang word nga religion o relasyon. Actually, in particular, yes, pero in terms of theology and faith about sa Ginoong Dios, ang religion o gining gitawag og relasyon in terms of faith naay dakong koneksyon. Ngano man kay dili man mahitabo nga gitawag og mamahimo ng religion kung wala kay gitawag relasyon. Kay kan word nga religion, it is a system of faith and worship. Then a religion, it is a tie or bond between God and man. So kung pasabot, kung tag religion, it is a relationship between God and man. So wala tinuod nga relihiyon kung wala kay gitawag og relasyon sa Ginoong Dios. Kunya dili pwede nga bulagon nato ang gitawag og relihiyon sa gitawag og relasyon sa Dios. Ngano man tungod sa hinungdan nga mao man kini ang kinakauyukan or kinauyukan nga gitawag og meaning sa religion, a relationship between God and man. Kanya kanang word nga relationship between God and man, naglangkog ka na, gilangkuban ka na og tawag ining faith and worship. Pagtuo o gitawag og pagsimba. So dili pwede nga miyong dituo ka imong ipasikarbo ang religion nya, dili kita og relasyon ay kuan na tawag ining usa na kabutang imuha bang gibuwag ang tawag ining ang pagtuo o pagsimba og sa relasyon nimo sa Dios. Dili pwede ang tinuod nga relasyon sa Dios na kay pagtuo, na kay gitawag og pagsimba nya, at the same time gibuhat nato, gipaningkamutan nato ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. So kung mingon ta nga papilion ta religion og tawag in relasyon, kataw-anan man ang pangutana, hinuon na may relasyon nga dili divine or dili infinite relationship nato between sa tawag ini sa Dios. So kanang relationship is dili na mo atong gipunting. Pero tag relationship in terms of faith, in terms of belief, naa sa religion. So kung mingon ka nga nagtuo ka nga na kay relasyon sa Dios nya, wala kay relihiyon, mura bag di ko motuo at dili ko motuan ng saging kaya akong gituuhan gitawag og banana, dako nang gitawag og katawanan. So again in terms of faith, in terms of pagtuo kung tag relasyon sa Dios, mao na ang gitawag og religion. And syempre ang mga apostol kaniadto, ang mga apostoles, ang mga tawag ining mga disipulo sa tuang Ginoong Jesucristo, 1 Timothy chapter 3 verse 15, ingon pa sa balang kasulatan, ingon pa na San Pablo, walay makalimot unsa kadako ang tinago sa atong gitawag og relihiyon. So buoti pasabot ang mga apostol mismo na ay relihiyon. So kung siyempre sila man ang tawag ini mas labaw na kasabot sa gitawag og faith sa Ginoo, pagtuo sa Ginoo. So buti pasabot ng tag sila ang nakasabot may tungod sa pagtuo sa Ginoo. So kanang ilang relasyon sa Dios ug ang ilang relihiyon mag-uban na. Dili gyud na pwede magbuwag ng relasyon ug tawag ining relihiyon. So, okay, so kung naay relasyon nga, di ba yung kalabutan ang reliyon ay human relationship, dili na divine relationship. Pero we are talking here about the divine relationship. So, buti pasabot, naa din na ang pagtuon, naa din na ang pagsimba, naa din na ang pagsunod nato sa kabubuton sa Dios. And at the same time, ang mga apostoles kaniadto nagpasakop og reliyon. Yung unsam nang reliyon na, wala laing reliyon gipunting ang balaang kasulatan, wala laing reliyon or pundok gipunting ang Ginoong Jesucristo ng mga apostol, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sumo na hinungdan nga ingon pa simbang Katolika, outside the church there is no salvation. Kung wala ning maong gitawag simbahan na, wala tay gitawag og kaluwasan. So dili pwede ibuwag ang relasyon og relihiyon in terms of faith sa Ginoong Dios. So kanang mingon sila nga nagtuo tawag ana nga atong ipasikarbo ang relihiyon, dili ang relasyon ay bot-bot na ilarag yung complicate ang tawag ining mga punto, mga termino sa pagtuo nga atong gihuptang isip mo sa katinuod na Kristiyano, isip mo sa katinuod nga sumusunod nga iya sa Dios. So kato lang una, salamat og maayong adlaw kayong tanan.